A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Phone Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Karon ang katapusang Domingo sa kalendaryo nga liturhikanhon sa atong simbahan. Ug mausab kini ang adlaw sa pagtak-op sa atong pagsaulog sa Extraordinary Jubilee Year of Mercy. Sibog angay lang nga sa atong pagtapos sa tuig, atong pasidunggan si Kristo ang hari sa mga hari, ang hari sa langit ug sa yuta. Pasalamat ug pagdaig ihalata sa Dios sa atong pagsaulog sa atong kaluwasan pinaagi nining santos nga misa. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Sa ngalan sa mahag sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, katatanang niya dinhi, itong mga igsoon nga nagsimba diya sa tatsa sa kapanimalay, tubangan sa telebisyon, at mga igsoon nga mga masakiton na ipana sa hospital. O sa mga igsoon na itong nagsimba karon dinhi o sa gawa sa Pilipinas, ang Ginoo man kaninyo. Oy, kasalugan maron sa Christ the King. Let us greet the Lord and praise the Lord. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Ang Ginoo nga hari sa kaluoy o gugma, pudangop kita mga igsoon, kasing-kasing mahinulsulon, maandang kita pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsoon, kinakalapas ko na ko uyamot, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, sa lapagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong dakong sala, busa na ngamoy ng Santa Maria, kanunay kulay, sa mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsoon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasulo ng atong mga sala, darong adtos kinabuhing dayo. Amen. Come,
Himaya sa Diyos dito sa mga lahangin. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadaig sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos samahan makaragaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagkakasalamat kami kanimo. Nagadahig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtungan at samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, nawatang ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halagdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga gamhanag maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang, diya sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug yuta, pagasangya unta sa imong himaya, og magwalay kinong magdaig kanimo, kini among gipangayo pinagi sa mo gini Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon nga si Saul maoy among hari, ikaw ang nangulo kanamo, ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo, ug gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Jerusalem, nga gitukod ingugo sa kasyudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya manungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyo takos sa pagpaambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak, nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan, nga tuas sa langit, ug anias sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya, ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanang nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag ug kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios, ang anak maghupot sa bugos nga kinaiya sa Dios.
busa pinaagi sa anak, gipasag-uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon, ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Lord of lords, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog dito sa ang mga tao nga nagtan-aw. Samtang nabugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon, kung siya mauman ang Mesiyas na pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila, itunulan siya bino. Ug miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa babaw sa krus, gisulat nila kining musunod. Kini siya mo ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apang gibadlong siya sa iyang kauban na nag-ingon, wala ka ba ka mahadlok sa Dios? Kita ni adinhi gisilutan sa maorang silot. Panang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa tuang nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Hesus, Hesus, hinundumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, daygo nato ang Ginoo sa paghatag nato na Jesucristo nga atong hari. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Ang hari koronahan man gyud, di ba? No? Muna ang korona mo nagsimbolo na sa usa ka hari. No? Di mailhan. Sa kasasayan sa tao ba daghan kay mga korona ba nga mura mga banggiitan kay korona ba inila. Sama sa korona sa ni Charlemagne the Great, usa na sa kahari ba. Ibaw ka ang iyang korona, murag dunay oktagon, tulo ka iskina ba. Niya puno binuhat sa bulawan. Niya gilindayanan sa mga perlas, mga emeralds, mga sapphire. Nindot kayo. Ang korona ni King Richard the Lion, no? Ang iyang korona binuhat sa murabag metal, kapit ni bugata, igsulob niya, yayungan siya mga alalay god. Mutong sa kana mo na yung korona. Ang korona ni Queen Elizabeth di balor og 20 million. Grabe, no? Ang korona ni King Edward II, you know, ang iyang korona siyam ka buok. No? Pero magigsuon,
kini tanang korona sa tibok kalibutan ba? Tibok kalibutan, sa punduko ni sila, wala sa kamingking sa korona nga gisulob ni Hesukristo atong Ginoo. Sumala pa sa Biblia sa ipadayag, Revelation 19, na si Kristo nagsulob og daghang korona. Ang kanang korona niya, korona sa katarungan, korona sa himaya, korona sa kinabuhi, korona sa gugma, korona sa kalinaw. Muna siya. Pero hibawa ka, sa tarang korona gisulob ni Kristo, doon na isa ka korona nga ma-outshine, murabag ni sanag labaw sa mga korona nga iyang gisulob. Nga kining korona ha, bawa ka? Wagin ang nagbuhat na ini, dili gyud mga taong gitaw tug pulido pagkabuhat ba, nga hanas. Nagbuhat ni korona ha, usa ka sundalo ra, Romanhon, dili-dali mo jud kaayo. Nga kini, gibutan pag Ginoo ni Kristo, dili seremonyas nga gitawag nato harianon, kundi uban sa bugal-bugal o yaga-yaga. Mao kini ang korona sa tunukon nga sa tunukon nga korona. Pero doon ay nakalahi. Kaya kining koronahan mga igsuon. Ato ni, dili na sa Ginoo. Para nato ni. Kita ang koronahan ni ini. No? Ngayaga-yagaan ta. Kita ang koronahan ni ini. Nga kita ay masakitan. Kita ay masamaran. Kita. Pero Ginoo nagmahal ka nato sa gibuhat niya. Dikuha niya kining korona gikan nato. Iyang gisulob. Nag-ilisan niya siya korona. Kitang tanang koronahan niya. Gihala niya ang korona kanato. Korona sa kinabuhi, kalinaw o gugma. Mabito si Evangelyo kini ba? Kini diring kining kriminal nga buutan, good thief kuno siya ba? No? Siya nga niila ni Kristo, nituon ni Kristo ba nga siya hari. Nag-iingon siya, hinudumi ko kung di ka maghari na ka sa maghari ka na. Diya si Kristo gidayon. Diya gitagaan sa korona sa kinabuhi. Pero niya kining uban sa dinhi kadagkuan sa mga Hudiyo tanan pastilan nga wa mo tuo kaniya, iyaga-yagaan pa gani siya, no? Gingnan nga okay, hari mo ka. Hala, gitawag to luwasa kami. Naog das krus. Yaga-yaga jud kayo ba? Kung minaw kanini mao gini sang yaga-yaga. Kini gorang ingon ini ang pagtintang ni Kristo dito disito sa Yawa bitaw. Nag-ingon nga kun hari ka, ang ingon nga ipakita nga ikaw manunubos. Sige, luksos ta simple buhata kining bato ug pan. Murag ang Yawa nagtintang gyud niya, sige bisa dias ba na sa kamatayon. Pero si Kristo wa gyud mo irog. Gusto sila nga si Kristo mahimong hari sa makahari sa kalibutanon nga nasa gahom. Pero si Kristo ang iyang gingharian, ang iyang korona, mao gyud ang korona sa kaluoy ug gugma. Sa atong Papa Pope Francis ba, ningon siya, kini kuno paghari ni Kristo ba, nato, iyang ipakita diya sa pagpangga, pagatiman ka nato. He's so close to us po pa, Santo Papa. Ang iyang paghari sama sa usa kita utog magbalante o garnero ba, nga giatiman kita niya, search for us, feed us, no? Gidata sa sibanan, sa tubig nga mainom, no? Ipangita ta kung mawala ta, no? Ikugos ta kung kita mampiangan, giayo ta, ingon ni ana ang iyang paghari kanato. Ingon nga giauhag sa taniya, ingon ta atong ipadayag si Kristo nga atong hari. Sa proclaim him as king sa usang paggiha. Mao gyapon nga pinaagi usab, no? Sa tuwa sang gitawag tog paghigugma o pagtabang labi pa tibawa o kabos. Mao ang paggiha mga igsoon. Kay sa katapusan sa kalibutan, si Kristo magpailaman kanato sa pag-ingon nga ikaw nga nagtabang sa mga isig katawo, nagtabang kanako.
munang sulos giharian sa Dios. Mo din mga igsoon, no? Every time we help others, di pati mahog kabos, we proclaim Christ. Di man kay si Kristo pa na. We proclaim si Kristo nga atong hari. O mao kanay hagit ka nato nga ato utang ipadayag si Kristo nga atong hari. Dihay babae nga biyata ba? Sisimba na sa kadadlaw yun. Nagsimba niya sa kadadlaw ni ana, pagkat din simbahan siya ba sirado. Tuk-tuk siya, pamuki mo abli. Pero dihay notice dihay close. The church today close. God is out. Wa ang Ginoo simbahan. God is out. Inundom ka atong sa nga Domingo, atong gisiraduan ng Holy Door, no? Pagtakop na to sa Jubilee, nasa katong Holy Door sa abli pa to, nisud ta dito niya, dawat ato si ang kaayo ni Kristo, ang pasaylo ni Kristo, ang kinabuhi diha ni Kristo. We receive Christ and all the graces kada adto nato dito. Gitak-upan na. Ang simbahan nag-iyon to karong tuiga, buong pa niya, deklara niya nga kita, mga igsoon ingon siya, tuig kini sa gitawag tog the BEC sabot nga kita ditas bring Christ, Kristo ba nga maghari enta siya sa tuang tagsa-tagsa ka panimalay haron ni gugma maghari enta siya sa tong mga communities Kristohanong katilingban ba whatever communities na to maghari siya kaya kung maghari siya mga igsuon no ali pa ang iyang pulong ang mahitabo nga kita mahimong igsuon sa isig usa unya mag-inigsuon na ganita sa atong katilingban ato giatimanon isig usa pang katong mga timawa ug puris among the poor. Unay hagit simbahan nato karon. No? We go. Pero ang pangutana, asa man gyud si Kristo gyud? Asa ang paghari niya? Diyos tong panimalay, asa ang paghari niya? Diyos tong katilingban, asa ang paghari niya kaniya? Ninunong ko sa ka may mga tao giduol na ako dingo nga nangita asa ko ning parokya sa Christ the King. Kadumdum tingali mo. Niya ko dingo sige lang dito dapitan atong dawi niya so dai-daan dia subay-subay lang diha. Nga to sila. Pag abot ang mga 3 ka oras nanawag sa cellphone niya wa magimikita dire asa ba dapitan nahididiin lang may nagiana na mong lain nakaagi na mig sa tindahan sa Goto King, Burger King, Chow King. Pero asa man ang Christ the King? May ako na siya, buhatan niyo. Ay kabala ka. Keep on searching. Padayon lang, padayon. Kay makaplagang yun niyo. Ang timailan mao. Makita niyo sa kasibahan nga dako kayong krus sa tubangan. Ikita niyo sa krus, mao ka na ang Christ the King. Mga isuon sa atong kinabuhi, timan, ibantayin nyo ni. Sa panos ng kinabuhi, daghang ka itang king nga gian. Dahil gusto maghari sa kasing-kasing. Daghang kayo. Ambot, usa rin naghari sa kasing-kasing ka nun. Daghang kayo maghari-hari ng kalibutan na. Kaya ang atong higugmaon, mo may atong hari. Kwarta, garbo, usapa diha, gahom, daghang kaayo. Pero importante yun mao, na maningkamot yun tayong taon. Padayon to search yun. To search. Pag-ampo, paminaw sa pulong sa Dios. O, kung mo padayon ka ni ana, makaplagal na yun mo di ay, nga diyas imong kasing-kasing, no? Ang gugma ni Kristo kanato, natagatabang nimo, og di ay gyud ang trono gidi ay sa Kristo nga hari ning kalibutana maong imong kasing-kasing. Mao kanay trono sa Ginoo. Ana siya maghari diha. Di sa mahimo maghari sa tibuok kalibutan o maghari dinhi sa simbahan. Hantod nga wa siya maghari sa imong kasing-kasing.
Kay gikan diha mga igsuon, mutubod ang iyang gingharian sa kalibutan, gingharian sa gugma o kaluoy sa tanan, pamilya sa kalibutan. O kana nga unaan na sa simong kasing-kasing maghari na siya, nindot kaayo, sama atong kawatan, no? Kriminal, mahimo na kang musampit kaniya, Ginoo, no? Ginoo, pinundumi ang taon ako kung ato na ka sa imong gingharian. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta, kang Yesu Kristo yang anak kabugtong, Ginoo nato, panam ko sa dalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, isa kisugo ni Poncio Pilato, ilan sa krus na matay gilubong, ikunsad sa mga minatay, itulo kaalaw na banhaw, misaka sa langit, nagaligo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, ito mabalik siya, upang sa buhay sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, gabitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, nagabanaw sa lawas, kinabuhing dayon. Ato ang hari nagmando gikan sa iyang krus, naghari siya sa walay katapusang gingharian, din naggama siya alang kanato. Pinagi sa atong mahigugmaong manunubos, himunta karon ang ato ang mga pangaliyupo dias pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan, ang lawas ni Kristo nga ang iyang harianong Pangulo magdasig sa tanang mga matuuhon sa pagtukod sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga anaa sa panggamhanan, nga ila untang sundon si Kristo, kinsa ning anhi sa kalibutan, aron sa pagalagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi, alang sa kaluwasan sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga huwes, mga kapulisan, sundalo ug mga magbabalaod, nga unta ilang ipatuman ang kaangayan, ug dili sila makalimot sa ilang kaakuhan kang Kristo, ang hari sa mga hari. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kandunganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga nagatigom karon, nga sa pagtapos nato sa tuig nga liturhikanhon, sa kanunay ang atong pagtuo kang Kristo, mupatigbabaw unta labaw kan bisan kinsa ug sa bisan unsa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga mihalina sa laing kalibutan, nga sama sa tulisan, sultihan usab unta sila ni Kristo. Karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako. Mag-ampo kita sa Ginoo. Muhilom kita sa makadiyot alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan ug alang usab niining musunod.
dawata mo mga pangamuyo, kay gitawag mo kami gikan sa kangitnit, nga gibuhatag luna diha sa harian sa imong pinalanggang anak, nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga mahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa magdaig kabayan sa alanan, alang sa pagkasalan sa tibok ng santos na simbahan. O Ginoo, nagahalag kami kanimo ning sakripisyo sa misa. Pinaagi nini ang katawhan giuli ni Kristo nga anha kanimo. Makapadangat unta kinis kahiusag kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahang Diyos tunhay magagagahong sa tanan. Ang matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pare nga walay katapusan, hari sa tanang kalibutan, si Kristo iyong bugtong anak among Ginoo. Dito sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Ang iyang paghari sa tanang nga binuhat, itugyan niya nga na kanimo, ang usa ka gingharian nga lokop nga walay kinutuban, gingharian sa kamatuuran ug sa kinabuhi, gingharian sa kasantos ug grasya, gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Busa sa tanang mga binuhat sa langit sa yuta, nag-aawit usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay kunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos, gawin ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padayag mong Espiritu pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, pasalamat ng pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalingnan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalag kami kanimo Amahan, ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tug kay imo kaming giisip, ang iyang mga tubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusan ta diha sa Espiritu Santo. Nung dumigi nimong simbahan sa tibuok kalibutan, na maghingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuno sa mga igsuong nangamatay, malao mo nga banhaw silang tanang nangamatay, dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan nga makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang nakasantos, nga nakatuma silang kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kaniya magagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Umahon
kami, ginuoy mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay. May layusan ng kasamok. Sa paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Kristo ng mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninya kung kalinaw ihatag ko kaninyo ay tanawa mo mga salako niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyong naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Pakitan pa nag-inig sonay. Kining kudero sa Dios kadagawag tang salas kalibutan bulahang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas na Kristo pag-ampay ka na walang kinabuhing dayan. I give thy bosom, I may never leave.
magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang bunuhat. Nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa Ebanghelyo. Dada kami nga nas kalipay sa maging harian nga tunhay. Din siya buyog hari hangtod sa kahangturan. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng amahan, gidawat sa imong anak, kasakit at kamatayon sa krus. Naitudlo ang bertud sa pag-ilog, diya sa kasakitan. Dunggang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawat nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya, pero maghimong santos. Ug sa iyang kasakit, ngayon sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pagsalamat karon sa itong choir, Brothers of San Pedro Calungsod. Atong pilgrims, promoter of total consecration of Jesus to Mary, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, led by Boni and Sally Pepito. Atong offers, Dr. Elaine and Gio Galito. Our greetings to our two viewers, no? Loy Koran in Taiwan, from Saudi Arabia, Carl Ling in Inday MJ in Saudi. O from Abu Dhabi, Genevieve and Gregory Aznar, Iba Manulat. Ug tanan nga nag-monitor dias to ang tagawas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. O Dios nga gamahanan sa tanan, naglikay kaninyo kanunay ang malikay ta kaninyo ang tanang dautan. Ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa hatag sa iyang panalangin. Amen. Amen. Mahimo siya nga inyong mga kasing-kasing maugod sa pulong sa Dios ug mahimo nga puno kamo sa makalipay nga walay katapusan. Amen. Amen. Kipalgan unta kamo nga maalamon sa mga maayong mga matarong matumanon kanunay sa mga balaod sa Dios. O magahimo kamo nga kauban nga manununod sa lukop, sa lulubi sa gihrian sa langit. Amen. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, magkusan ang tadiya kaninyo, magkabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos ng misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat. Viva Cristo Rey! Kadali lang, no? Ani ako uban sa choir, no? The Brother Pedro Calungsod Choir. No? Ang ilahang, ibaw ka ang choir, man ang siya sa pagkanta. No? Iba baga nga, ang kining pagkanta dahil sa misa, no? Usa kini ka pag-ampo, nga espesyal ka ini mura ni gitawag nito, when you sing your prayer, ang pag-ampo ni murag double imong pag-ampo. Mabita mo espesyal ginang misa kantada kasi misa desada. Espesyal kayo. Unta gyud mo ba sa atong pagsimba gyud. No? Importante kayo ang choir, lipan ko sila patigayon ba nga ang tanang gyud manghanta. So when you musimba ganita, kanta kita tanan. No? Jadi kay mao haming kita kay kanta gani mo god
Di man ka mo kanta ang imuhang gitawag ito lawas kundi lang imong kalag. Muna nga mo doble imong pag-ampo. Kanya, mga isuon, ang kinisang pag-ampo ba? Pagkanta sa itong pag-ampo. Ibaw ka, kaya itong katahon mo man ang gitawag ito pag-ampo pulong sa Diyos. Ang kada pag-ampo, kada awit nato sa misa, nag-evangelize kita. Nagpadayag ta. Mabitaw nga, importante kayo ang katahon sa misa, doon ay kahulugan sa liturhiya sa misa. Ang mensahe ba? Muigo og yun. Di na mapareha itong gitawag ito nga, maglipay ta, kay Pasko naman, manganta ta, kumay nga doon, Diyos na mo sa kaluoy, sa paghibaw ng kanta. Di muigo ba? Muna nga, importante kayo atong awit, no? Muhatag og mensahe, di sa diwag yun. Nakaroon, ang Christ the King na to, muhatag ta og gawing tribute nga awit nga to kaniya. No? Ang awit, pagkatahon ni Serge Michael, usa na siya winner sa tuang bag-ulang na humang nga Biblia awit, no? Pero kini sa talented kayo, kuha siya champion siya sa pop music festival, no? Unya siya sa winner sa siya ni ining Biblia awit, no? Kanya ako siya gibitar. Do kay iyang awit gud, mura maghatag yung tribute karon haong kayo sa atong paghimaya ni Kristo nga hari. Muna nga mahinaot ko nga listen to his song and pray and praise Christ the King. Bahandi sa kalibutan, gipahari diri sa among dughan, padayon kaming naglunang, gihangup lang gihapon ang pagkadautan sa sala nga among nabuhat. Angay bang tawgon mo kamig anak, kasing-kasing mo nga nagdugo, muduol pa ba kami kanimo? Ginoo kaluy kami, ayaw intawon kami, pasag di Kristo kaluy kami, pasaylo kini among mithi. Kaluwasan paghahangpon sa gugma mo, pasaylua kami sa kaluoy, hatagi kami. Ginoo kaluoy kami, ayaw yun tawon kami, pasag di Kristo kaluy kami, pasaylo kini among mithi. Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami.
The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners. Friends, if you are helped by this Mass and you want us to continue doing this ministry, please send your donations to the Daughters of St. Paul in this address.